Upat ang patay sa dugong aksidente sa kadalanan sa lungsod sa Compostela. Ami ang bahin sa lalugan Sugbo kaganang kadlawon. Nalambigit kini sa duha ka mga pampasaherong sakyanan, van og series bus. Anang report ni Nico Serino. Napiapi og di na mahitsura kining V-Hire human madisgrasya sa barangay Estaca, lungsod sa Compostela mga alas 3 kaganihang kadlawon. Ang van gikan sa Maya sa Daan Bantayan ug paingon unta sa Cebu City. Nagkabangga kini sa usa ka pampasahero nga bus nga gikan sa syudad paingon sa norte. Nakaangkon sab og dakong danyos ang atubangan ug kilid nga parte sa bus. Maaninaw ang grabe nga impact ning maong panagbangga base sa danyos nga nahiaguman ning maong sakyanan. Kini nga van nalabay gyud ni siya paingon sa usa ka panimay ug karinderya sa ubos nga bahin ning maong kalsada. Gikakugang sa mga residente ang kusog nga lagubo nga maoy mipukaw kanila. Mahadag kayo mo tabang kay mga masih matiwasin nun ba? Try. Pero sir, ang driver napiit. Makita ning video sa usa ka residente ang pag-rescue sa mga mulupyo sa mga biktima kundiin nagrabihan ang mga sakay sa V-Hire. Tulo ang dead on the spot samtang ang usa nga nadala sa ospital didto na namatay. Ang speed limit nato niya at the same time magmatkon gyapon ta kay bisan pa og kanang mingaw giminto man tek makuan nga naay mo kalit lagkuan. Sobra gyud ang dagan. Grabe ang impact. Pero tanan nato kay imbestigahan pa man. 5 ang nasamdan sa insidente, lakip ang driver sa V-Hire nga si Patrick Neil Tulo ug ang driver sa bus nga si Jerry Lubon. Samtang ana-ana sa funerarya sa lungsod sa Liloan ang upat nga namatay. Sa pagkutlo ning balita, tulo pa ang nailhan. Sila si Hil Preciados, taga Daan Bantayan. Maricel Olasiman, 40 anyos, usa ka pharmacist nga nagtrabaho sa Dakbayan. Ug Mark Villanca, 36 anyos, usa ka seaman nga pabalik unta sa syudad aron makalarga paingon sa Manila ug dili maapsan sa lockdown. Naglisod pagdawat ang iyang pamilya sa iyang nadangatan. Ingon sa usa sa passenger sa V-Hire nga kusugon ilang dagan pero nikalit sila og swerve padung sa left side. So murag ana sir ba? So muna lang ang nabantayan paka dayon. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.